Sa mong vlog sa Rambaw po. Nakakaroon kami sa Barangay Alpaco, nag-vlog karon mga guys. Na kami kalingawan karon nga istorya sa among group nga sa Rambaw Bog. Na Tibor, andam ba kastang vlog karon? Andam kayo? Ikaw Tiyok, andam kayo? Ikaw Tiring, andam na kayo? Sige, salamat. Karon ato na sugdan. Tiyok, nago istorya ni mo Tiyok. Kanang mabungi ang tao Tiyok. Unsa may kaistorya na Tiyok kung mabungi ng tao Tiyok? Ha, sakit ayong oy. Kana Tiyok. Kinahanglan Tiyok nga akong istorya Tiyok. Imo siyang imong kuno Tiyok ka? Imong sundon? Kinahanglan ta karon Tiyok nga mananom. Kaya yan ay Kay ugma damlag, ugma madam ang naagi tay mapupo. naayo tay mamo. Ayo ana no. Nga naman, Tiyok. Sa mga tao no oy. Ay lago ka suko Tiyok, kay ako Tiyok. Wala mo kuno suko nimo Tiyok. Ako Tiyok na ako'y kasing-kasing. Ako'y kasing-kasing. Ako Tiyok na ako'y dugo. Ikaw duna sa kay dugo. Wa ko'y dugo. Ako Tiyok nagpatuli. Ikaw nagpatuli. Wa ko'y tuli. Ay guys, shout out ko ni Mary Joy Erin Gaspe. Ug shout out ko ni Jamaica Kaburnay sa mong silingan. Ug shout out ko Christine Lacumba ug ni Angeline Silote Kaburnay ug ni Alfredo Sukajel. Shout out ko guys. Shout out ko kay Mike Kaburnay og Hana Kaburnay og please ko subscribe sa mong YouTube channel nga Suranbao Vlog. Shout out guys sa akong uyab nga putot. Bihalag putot basta cute. Shout out sa ko ni Mike Kaburnay nga gwapo nga mong igagaw. Shout out kay ko sa kong mga barkada sa Tuburan ni Ivan Semblante, Aaron Yasas, Donry Pilones, Donry Clarito. Salamat